Pila na mo na imong ex di ay. Kuha ning duwa. Ganahan pagkag maubay-ubay na. Dili na. Kapoy na. Ganahan kang pahaway na. Maragyapon, waton ragyapon ta. Oy, ngano? Giwat di ka nang duwa? Ay kanarang usa. Unsang pagkauwata nga nauwat man ka? Kanang cheating. Nailain. Welcome mo pa. Kaya nga naman. Ang kabalong, mora gud iya. Yun sa nang pagkahibalo. Kuha nakita na ko siya nga naikuyog lain. Nabasig amigo ra to. Dili. Ano ka, holding hands, na something? Golding hands. Nakakita ba sila nimo na nakakita ka nila? Or ikaw rin nakakita nila wala sa kabalo? Nakita ko nila, usabot sila nakita na ako. And then ikalitra sa bulag? Ni kaliter sila dalag So, wala mo'y storyanay na ever ato putulay yung relasyon o nagstoryanay pa. Nakigbalik pagyapon ko niya to. Martir day ka no. Tapos, saan nahita ba itong pagkabalik? Pila pa mo kabulag? Ay pila ka bulan o tuig ang relasyon? Bulan pa. Namo? Dili nila. Ninyo. 7 months. Kanang ni ano siya, kanang ni naa siya lain asa man dapit atong 7 months or after na sa 7. 4 months siguro. So after 4 months ato niirog pa day mo mga 3 months para mo 7 months. So katong mga panahon na wala nang gunuhay sila atong usa. Wala na. So ngano mang murag nagbulag pa mo na abtan pa another 3 months pa. Usa mo na officially na bulag. Ni kaduhan ng budyag cheating. Same laki o lain na? Ay na pod. Marat na. Mo ni pagtulon ano kung estudyante pa ta eskwela sa ang atong unahan no? Para di ta masakitan. Kung mahimo lang ha, hangyo lang na nako. Inamiguhay ba? Mensahe nimo niya. Unta magkuha na siya ning magbago na siya. Unta magtinarong na siya sa iyang next journey. Imo usay masuro nimo ato. Bala sila. Ano kilapot nila.